mo gihatag kap. Nga ako may nabulkit. Mati mo tuboy. Hala ka dira. Tungod mo nakate ako motor. Kami nga ro panahon na. Wa to'y nagpabulkit. So may tirada na ko ron ha para mga kwarta ko. Uy, sikapan to ni Agi. Babalik ko to ba? Kadiskarte na ko. Butangan akong suyak dira sa unahan be. Kani, mubalik so si kapitana ni. Kwarta-kwarta. Maro-maro na po ng tumbuyan niyo. Karte na po diba para makakwarta. Hala, skap lagi. Mabiktima doon na nitumboy skap ba? Magaling kang kupal ka. Hala, pinabaya ng tumboy og sulak ang karsada. May nagtumaplat si Kapoy, pero sige lang. Dari ako, tura, tara si Kap. Jati, naplatan pa niyo ko na. Na, tanawa lagi, naplatan si Kap. Tura ko na si Kap, di. Kung ara ko trabaho ng tumboy. Kap, naka-istorya sa mga. Oy, Lin, unsa man Lin? Uslat man lang mong ligid no. Bantar akong pangayana. Na, mga kag-20 na ko. Bubulkit ba ka? Kap, di ko mabulkit. Pero nakaibulga sa mga. Unsa man po na Lin? Tagais og 20 daan Kap. Hello? At dito sa unahan Kap, naibulta na yung dito. Ay nagbayad kasi tumboy nagbutang direct mga suyak. Ay, galas daw na si Tomboy. Si Tomboy na nagmutag mga suyak na Lin. Kap, ayaw nagbayad dito. Bantay lang itong kuya ni Ron. Hindi na bayad dito. Uy, Kap! Pabulkit ka? Oh, Tomboy, pabulkit ko ba? Nga, uy. Naplatan ko. Kini, kwarta-kwarta. Sige, Kap! Kunang kuano ron. May plata na, Kap. Atras, abante. Nagdingaw rin na akong Tomboy, oh. Kagisahan ko ng Tomboya ka. Atras, Tomboy! Ay, problema na, Kap. Basta ako'y mabulkit. Sulit na. Ay, salamat. Tuman na dyan bulkit. Okay na, Kap. Kina, sige. Salamat, Tomboy. Ay, salamat, Kap. Ang bayan. Bayan, naghatang akong ilin og 20. Kaya ang kabuang nimo, ang pangbutangan nimo suyak dito. Wala, manggod, Kap. Anong kailin man mo gihatag, Kap? Nga ako may nagbulkit. Kumata ng Tomboy. Hala ka dira. Tungod nimo nakate akong